gikan ko sa indahag, nagpalit ko saging. So narang saging. So muna siya kay lagi kay magdungog saging lima nga na medyo hinog na. Dili gid sing hinog na kayo pero may man tong matilawan mo may tamis-tamis. So guys, suro-suro ta diri sa indahag. So palit man ta og biskwit pero tugod saging. Palit nga saging 35 ang kilo. So sobra siya 2 ka kilo kay na tulumunta na siya ka kilo kapin pero gipakuhaan ako kay murag bigyan ko na kumahurot kasi kuha na lang. So anyway kung mahurot siya mapalit ron pagbalik dito. So ni ako diri sa indahag nga dalan. So muna siya. I believe I can. Easy!